Gibase sa aktual nga mga panghitabo nga nahisulat diha sa basahon ni Mormon, lain nga tugo ni Hesukristo. Muhatag ba ikaw sa ubos nga salugoon sa Dios ug makaon? Ako si Amolik. Usa ko kanipay, ug nasayod ko nga ikaw balaan nga propeta sa Dios. Ikaw ang gingon sa anghel sa usa ka panan-awon nga imong dawaton. Kuyog ka nako sa akong balay, ug akong makigbahin kanimo sa akong pagkaon. Nasayod ko nga ikaw panalangin ka nako og sa akong balay. Magpasalamat ko sa Dios nga nagkauban kita. Unta siya manalangin kanimo og sa imong balay. Ako si Alma, ug ang halangdon nga pari sa simbahan sa Dios sa tibuok yuta. Ako gitawag sa pagsangyaw sa pulong sa Dios diini nga katawhan. Kay kamo pipakaon kanako og midawat kanako, kamo bulahan. Among tungog ang pagpasulod og sulugoon sa Ginoo sa among panimalay. Pwede kang anira din hikutob sa imong gusto. Salamat kayo sa pagpadayon kanako sa imong balay. Pwede ba ako makausap? Pwede ba ako makaanha? Ang pulong sa Ginoo nag-ingon kanako. Lakaw og sultihi usab ang akong sulugoong si Amulek. Lakaw og panagna niini nga katawhan.